Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa atong pag-aablihon ang atong Biblia sa Mark chapter 10 verse 13 hangtod sa 16. Apan sa dili pa akong giabot ang akong pagpanimbaya sa akong lulo nga si Isabelo Laures Sr., 93 years old. Ug happy birthday sa akong nanay, October 24. Dalaygon ang Ginoo, 71st birthday. Praise be unto God. Mark chapter 10 verse 13 hangtod sa 16. Ang giingon dinhi, nanay kunsing de akong nanay. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya apan gibadlong sila sa mga tinun-an. Sa pagkamatikod ni Hesus niini nasuko siya ug giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Paaria kanako ang mga bata, ayaw silag pugngi, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama niining mga bata. Timan-in ninyo kini ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata dili mahisakop niini. Unya iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila ug gipanalinginan niya sila. So sa atong pagsugod niining verse 13 mga kaigsunan, it appears nga nausab na ang eksena. From verse 1 hangtod sa verse 12, private ang pagstay ni Jesus kauban sa iyang mga disciples. Doon na sila'y private fellowship. Pero karon sa verse 10 hangtod sa verse 13 hangtod sa verse 16, aduna nausay public ministry ang atong buhi nga Dios nga si Jesucristo. It appears nga daghan na usab ang mga tawo nga nag-alirong kaniya. Verse 13 ang giingon, may pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya apan gibadlong sila sa mga tinun-an. So gidala niining mga tawhana ang ilang mga bata aron padalanginan sa atong Ginoo, pero gibadlong sila sa mga tinun-an. So here once again atong makita nga lahi gayon ang perspektibo sa mga disciples sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay nakita si Kristo nga lahi sa ilaang pananawon or lahi sa ilang paminsar mga kaigsuunan. Maingon usab kita, daghan kayong mga higayon nga ang atong mga pagpamalandong, ang atong mga paminsar sukwahi ra kayo sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. O gi-record ni Marcos nga atong Ginoo nasuko niini nga okasyon. Nasuko. O kining word nga nasuko pareho sa kasuko nga gibati sa mga disciples later. Parehong language ang nasuko. Interestingly, ang giingon dinhi sa Mark chapter 10 verse 35 hangtod sa 37, unya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo miduol kang Hesus ug miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila, mitubag sila, kun mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon,
palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. And then sa verse 41, sa pagkabati niini sa napulo katinunan, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. So, pareho ang language nga gigamit. Sa atong teksto karon, nasuko si Jesus kay gibadlong sa mga disciples niya ang mga bata nga gidala sa mga tawo ngadto kaniya. Ug sa verse 41, parihong language, nasuko ang napulo ka apostoles kang Santiago ug kang Juan. Ang kasuko ni Jesus, balaan nga kasuko. Pero ang kasuko sa mga disciples ni Jesus Christ, dautan nga kasuko, kay nagselos na sina sila sa gibuhat ni Santiago ug ni Juan. The anger of the disciples was a selfish anger, mga kaigsuunan. So, ang eksena sa atong teksto karon pare-pareho sa eksena sa Mark chapter 9. Sumala sa atong pagpamalandong ni adtong miaging mga semana, ang kalainan lang, mga kaigsuunan, nakita nato nga ang mga ginikanan baka wa pud gisulti sa atong teksto kung mga ginikanan ba kining mga tawhana nga nagdala sa mga bata, but common sense tingali, mga ginikanan kini nga ilang gidala ang ilang mga bata or gagmayng bata ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, whereas sa chapter 9 sa atong gipamalandungan ni adtong miaging semana, si Kristo mismo ang mikuha og usa ka bata. Ug ang tumong ni Kristo sa chapter 9 nga atong gipamalandungan ni adtong miagi, mao nga i-illustrate niya sa iyang mga disipulo ang estado sa gingharian sa Dios. Gitudluan niya ang iyang mga disciples mahitungod sa pagdawat bisan pa sa mga individual nga murag dili kayo importante, mga kaigsuunan. Now, karon human gihatagan sila og instruction sa Ginoo sa chapter 9 mahitungod sa pagka mapainobsanon, aduna naunta sila'y kahigayunan nga ilang i-apply ang gitudlo ni Kristo ni adtong miaging chapter. Aduna nay mga gagmayng bata nga murag insignificant, dili kayo importante sa ilang pananaw. Oportunidad na unta kadto nila nga i-apply ang gitudlo ni Kristo ni adtong miaging chapter, pero bagsak gihapon ang iyang mga disciples karon. Gumikan kay gi-reject gihapon nila ang mga batang gagmay nga gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus. Again, human sila makadawat og pagtudlo ni Kristo, aduna na untay kahigayunan sila nga i-apply ang kamatuoran nga gitudlo ni Jesus, pero bagsak gihapon sila niini nga higayon. Ang focus sa atong teksto, mga kaigsuunan, mao ang kapakiyasan sa mga disciples sa pag-recognize sa ilang garbo nga mao ang makapugong sa pagsulod sa gingharian sa Dios, opposite sa kinaiyahan sa gingharian sa Dios. Long process kini sa matag usa kanato, mga kaigsuunan. Gahi kita og ulo, gitudluan kita sa kamatuoran karon apan gumikan sa pagpanglihok ni Satanas o gumikan sa kasalaanan nga nagpabilin sa atong kinasuluran. Gahi kayo ang atong ulo sa pag-apply sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Ang giingon sa Mark chapter 10 verse 37, kung mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. So garbo. Gitudluan sila ni Kristo sa pagkamapainobsanon, and here where James and John managsuon nga nagsanta iyahay og pataas sa ilang kugalingon. Gusto nila nga mulingkod sila sa tuo ug sa wala ni Kristo. Garbo. Kanya si Pedro nagpasigarbo usab sa Luke chapter 22 verse 33 hangtod sa 34. Ang giingon dinhi, si Pedro mitubag, Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon. This is pride. Miingon si Jesus, sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili mo tuktugaok ang manok niining adlaw hangtod nga ilimod mo ako sa makatulo. Chapter 22 verse 60 hangtod sa 62, na tinuod ang gitagna ni Kristo. Ang giingon dinhi, apan mitubag si Pedro, Uy, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti.
Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitugtugaok, milingi ang Ginoo, mitutok ang Pedro, ug nahinumdom si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mutugtugaok ang manok karong adlaw, ilimod muna ako sa makatulo. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang pagbasol. Nakita nato mga kaigsunan, gahi kita og ulo. Gahi gayud kita og ulo, nanginahanglan kita sa grasya sa Ginoo nga atong ma-apply ang kamaturan nga gitudlo sa pulong sa Ginoo nganhi kanato. Adunay tulo kabahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, ang pagdala sa mga ginikanan or ginikanan bakha kadto. I would want to believe nga mga ginikanan although wala gisulti sa atong teksto. Ang pagdala sa mga ginikanan sa ilang mga anak ngadto kang Hesus. Ikaduha, ang reaksyon sa mga disipulo ni Kristo ug ang ikatulo, ang reaksyon ni Kristo. Unahon nato ang unang punto. The bringing of the little children to Jesus. Kinsa ang midala sa mga bata ngadto kang Hesus? Although wala giklaro sa pag-ingon nga mga ginikanan kadto ni adtong mga bata, pero duna sila'y dako kayong pagtamod sa atong Ginoong Hesukristo nganong ilamang gidala ang mga bata kang Kristo. Nakita nila ang pagkamahinungdanon sa pabor ug panalangin sa atong Ginoo ug walay duda, kumbinsido sila sa gahom sa kamot ni Kristo nga muhikap kang bisan kinsa alang sa kaayuhan. Well known na kadto mga kaigsuonan, Mark chapter 3 verse 10. Daghang mga tawo ang iyang giayo ug tungod niana ang tanan nga may balatian nagilugay pagduol aron makahikap kaniya. Ang giingon usab sa Mark chapter 5 verse 27 to 28, nakadungog siya mahitungod kang Hesus, busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayod ako. So nakuha nato kining mga tawhana nga nagdala sa mga gagmayng anak or gagmayng bata ngadto kang Hesus. They were convinced about the healing touch of Jesus Christ. They were convinced about the power of the hand of Jesus Christ. Ug walay indikasyon nga nangandoy kining mga tawhana sa kaayuhan sa balatian, ila lang yung gidala ang ilang mga bata ngadto kang Hesus. But there is a possibility nga kining mga bata nanginahanglan usab og kaayuhan, pero ang giingon sa atong teksto, these people wanted Jesus Christ to give blessing to their children. Common kini ni adtong panahona nga ang mga tigulang maghatag og panalangin sa gagmayng mga bata. Mao kini atong mabasa sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 28 hangtod sa 30. Ni adtong puya pa si Kristo, gipanalanginan siya ni Simeon. Ang giingon dinhi, gikuha o gigakos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot nga ang imong sulugoon mo panaw nga malinawon, kaysa kaugalingon kong mga mata nakita ko ang imong kaluwasan. Unya niini nga okasyon, duna sila'y pagpursige mga kaigsuunan, kay gipugngan sila sa mga disciples, dili lang makausa ka higayon. Nahibaw-an nato kini kay atong gitun-an ang Greek language. Ang Greek language naga-indicate nga dili lang usa ka higayon silang gibabagan sa mga disciples, daghang higayon, pero sila namugos, nagpursige gayod mga kaigsuunan. Ang idea niini, gusto nilang dadon ang mga bata ngadto kang Hesus. Ang mga disciples nagpunay og pugong kanila mga kaigsuunan, nagbadlong kanila, pero nagpadayon sila, namugos sila, wa sila misurrender. And too often ang mga tawo moingon nga interesado kuno sila kang Kristo, pero gamayng ubo lang o gamayng sipon lang, desisyon na dayon nga dili mo adto sa simbahan. Di sa lang ko musimba karon kay murag sakit man ang akong ulo, pero kung sa trabaho gihilantan, giubo, gisipon, pero kinahanglan man ang trabaho, mo sungasong og trabaho kay kinahanglan, pero ang pagsimba gamay lang nga gibati sa lawas, desisyon na dayon nga dili mo simba. Wala nagpursige, wala naningkamot, pero kining mga ginikanana taliwala sa mga babag, mga disciples pa ni Jesus Christ ang mibabag, pero namugos sila, nagpursige sila mga kaigsuunan.
Hinaot nga mao kini ang atong attitude sa atong pagduol sa Ginoo, nga taliwala sa mga babag, magpursigi kita, musungasong kita. Daghan man gyud mga babag sa atong pagduol sa Ginoo, pero dili kita magpapildi ug musalig lamang kita sa grasya sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan nga ang muduol kang Kristo, makakita gayud nga siya ang pinakalabing mahinungdanon sa tanan. So mo kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, ang reaksyon sa mga disipulo. Muna ni karon. Nganong ilamang gipugngan kadtong mga tawhana nga dadon ang gagmayng mga bata sa atong Ginoong Hesukristo? Well, to give them the benefit of the doubt, basin og concern lang sila sa atong Ginoong Hesukristo kay hectic kayo ang schedule sa atong Ginoong Hesukristo. Puno kayo ang iyang schedule ug niining panahona basin og nakita nila nga nanginahanglan na si Jesus og kapahulayan kay daghan kaayo gipangayo si Kristo nga mga masakiton ug nakita nila nga luoy ang atong Ginoong Hesukristo, gikapoy na kaayo. So basin og concern sila sa well-being sa atong Ginoong Hesukristo. Ug basin og nakita nila nga wala dili ra kay importante ang request ni adtong mga tawhana nga dadon ang mga bata ngadto kang Kristo aron itapion ang iyang kamot aron sila panalanginan. Pero more likely ang motibo sa mga disciples nganong ilang gibadlong ang mga ginikanan gumikan kay kaugalingon ra gihapon nila ang ilang gihunahuna mga kaigsuonan. Wala siguro sila malipay nga ang atensyon ni Kristo nailog na pud ni adtong mga ginikanan kay before that ang atensyon ni Kristo anaa kanila. Pero karon aduna na usay intruder nga mga ginikanan. So wa sila malipay. Nagtudlo si Kristo mahitungod sa divorce, basin og na-interrupt ang pagtudlo ni Kristo kay miabot ang mga tawo nga gustong dadon ang ilang mga bata ngadto sa atong Ginoo. Pilay edad ni ining mga bataa, wala giklaro sa teksto. Posible nga puya ang maong mga bata or posible nga mga batang gagmay mga kaigsunan. Wala giklaro sa atong teksto. And most likely, ang hinungdan nganong gipugngan sila sa mga disciples sa paghatod sa ilang mga bata ngadto kang Jesus because they did not want to be bothered. Bisan ang tradisyon sa mga Hebreo, mga kaigsuunan, ang mga bata panalanginan gayud sa mga tigulang, pero sa kultura sa mga Romano, ang mga bata ilang gikaminusan. Walay bili ang mga bata sa ilang katilingban. In fact, kining gitawag og infanticide. Niadtong panahuna sa kasaysayan mga kaigsuunan, uso ang infanticide. Uso may pasabot ni ining infanticide. Kining mga batang gagmay pamatyon. Sa balaod sa Roma, ang infanticide wala mapapas. Napapas lamang ni adtong 375 AD. So wala gayud sila respect sa mga batang gagmay mga kaigsuunan. They can kill the children anytime. O mao kini ang gibuhat ni Haring Herodes. Gipamatay ang mga bata 2 years old below ni adtong natawo ang atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. So, unsa man ang motibo sa mga disciples nganong ilang gibadlong ang mga ginikanan sa pagdala sa mga bata ngadto kang Hesus, wala kadto ikahimuot ni Kristo mga kaigsunan. Nasuko si Jesus matud pa sa atong teksto. Unsa man ang ilang pagtagad sa mga bata, si Kristo mibadlong kanila, mi-rebuke kanila, gumikan kay alang kang Kristo, mahinungdanon kadtong mga bataa. So mudangat na kita sa ikatulo nga punto, ang reaksyon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang reaksyon sa atong Ginoong Hesukristo kasuko, pero balaan nga kasuko mga kaigsunan, dili susama sa kasuko sa uban nga mga disciples nga ang hinungdan ni adto selfish, kaugalingon nga kahakog mga kaigsunan. Pero niining higayuna nasuko si Kristo sa gibuhat sa mga disciples. Iyang gisugo nga ang mga bata ipaduol ngadto kaniya ug dili pugngan ang mga bata. Mark chapter 10 verse 14 ang giingon dinhi sa pagkamatikod ni Jesus niini nasuko siya ug giingnan niya ang iyang mga tinun-an nga dili pugngan ang pagduol sa mga bata ngadto kaniya. So nakita nato ang kasing-kasing ni Kristo
alang sa mga kabataan usab. Maluluyon ang atong Ginoong Hesus. Puno siya sa grasya, mga kaigsunan. Ug ang gagmayng mga bata na higugma sa atong Ginoong Hesukristo. Gipangugos ni Kristo ang gagmayng mga bata. Ang passage sa Mark chapter 9 kato atong gipamalandungan ni atong miaging mga semana, nagapakita kanato nga gikugos ni Kristo, gisabak ni Kristo ang bata, taas-taas nga higayon. Samtang nagwali si Kristo, sabak-sabak niya kadtong bataa, mga kaigsunan. So Jesus Christ really had affection to little children. Ug unsa man ang buti pasabot sa statement ni Jesus sa verse 14 nga ang giingon dinhi, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama niining mga bataa. Ang buti pasabot ba nga tanang mga bata maluwas, mga kaigsunan? Ang buti pasabot ba nga kung ang mga bata mga matay, automatic nga moadto sila sa langit? There is no indication nga atong teksto nagtudlo og infant salvation or kaluwasan sa gagmayng mga bata. Ang giingon ni Kristo, ang gingharian sa langit anaa sa susama niining mga bataa. So, ang buti pasabot niini, unsa man di ay character sa mga bata, mga kaigsunan. Ang character sa mga bata adunay pagka mapainobsanon ug adunay pagka dependent sa ilang mga ginikanan. Dependent. Ang buti pasabot niini nga ang musulod sa gingharian sa langit, kinahanglan ang ilang kinaiya sama sa kinaiya sa bata. Ang bata helpless. Nanginahanglan gayud sa pag-amuma o pag-atiman sa mga dagko sa ilang mga ginikanan. So kung muduol kita sa atong Ginoo alang sa atong kaluwasan, kinahanglan nga mahimo kitang sama sa bata, nga helpless kita. Nakita nato nga dili nato maluwas ang atong kaugalingon. Makasasala kita. Wala kita ikapasigarbo at tubangan sa Dios. Dili kita makabarog gumikan kay sa libro sa Ginoo, nahailalom kita sa paghukom. So, kung makasulod kita sa gingharian sa langit, kinahanglan nga atong angkunon nga kita makasasala, helpless kita. Sama ni atong mga bataa, helpless, mga kaigsuunan. Wala sila'y mahimo aron sa pagbarog sa ilang kaugalingon. Mga nanginahanglan sila sa mga ginikanan, sa mga dagkong tawo. Ingon usab niini ang atong attitude kung kita makasulod sa gingharian sa langit. Kinahanglan ang atong pagtuog, pagsalig sama sa pagtuog sa pagsalig sa bata ngadto sa iyang mga ginikanan o ngadto sa iyang mga magulang. And most important, ang children helpless. So ang matag usa nga mosulod sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga dependent lamang sa atong buhi nga Dios. Nagsalig lamang sa atong buhi nga Dios. Unsa nga atong saligan kang Kristo? Wala kitay pagkamatarong nga atong ikapasundayag sa Ginoo aron iya kitang dawaton, pero magsalig kita sa pagkamatarong lamang ni Kristo. Wala kitay sakripisyo alang sa sala, wala kitay bayad, wala kitay dugo, kay hugaw ang atong dugo, puno og kasalanan. Magsalig lamang kita sa dugo ni Kristo, sa gahom sa iyang dugo, nga magtabon og maghugas sa tanan natong mga kasalanan. Dili kita kaluwas sa atong kaugalingon, nagsalig lamang kita ni Kristo. Mo kanibot pasabot sa childlike faith, mga kaigsunan. So ang pinaka-focus niini nga passage nga atong gipamalandungan karon, ang attitude sa mga apostoles. Once again, nakita nato ang ilang garbo, ang ilang kaugalingon lang ang ilang gihunahuna, mga kaigsunan, pero gipangugos ni Kristo ang gagmayng mga bata ug gitudluan usab niya ang iyang mga disciples mahitungod sa humility, selflessness, nga dili kaugalingon nato ang atong hunahunaon kundi ang ubang mga tawo. Grabe kayo ang mga tawo, selfish gayud kaayo, mao nga nanginahanglan og pahimangno gikan sa pulong sa Ginoo. Selfish ang mga tawo, atong hatagan og pagtagad bisag kinsa nga mga tawo, mga kaigsunan. Wala kitay pilion. Wala kitay pilion. Ang gagmayng mga bata, kinahanglan atong dadon sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Lisod gayud kaayo kini nga leksyon, mga kaigsunan. Nabisan ang mga disciples sa atong Ginoo, dugay kayong nakakaton niini. Kapila na sila gitudluan ni Kristo mahitungod sa pagka mapainobsanon. And here they are once again.
gidominahan na pod sa ilang garbo. Mao nga pait kayo ang ilang nasinatian. They had to experience all of those rebukes, all of those difficulties. Musulod lang gayod sa utok nila ug sa kasing-kasing ang kamatuoran gikan sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ikaw, igsuon nga nagpataas sa imong kaugalingon, ang Biblia nagaingon, God opposes the proud but gives grace to the humble. Mao nga magbantay ka. Kay kung magpasigarbo kita sa atong kaugalingon, sigurado gayod nga hampakon kita sa atong buhi nga Dios. Mao nga kung dunay garbo nga moturok sa atong kasing-kasing, nakita nato nga naghari na ang garbo, maghinulsol kita dayon. Mubali kita sa Ginoo, mutawag kita kaniya, pangayoon nato ang iyang tabang nga dili kita malitag sa garbo, mga kaigsunan. Walay garbuso nga makasulod sa langit. Ang makasulod sa langit kadtong nag-ila nga siya makasasala ug dili siya kaluwas sa iyang kaugalingon. Ang makasulod sa langit katong nagpaubos nga si Kristo lamang gayon ang manluluwas, musalig lamang sa dugo ug pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Ang makasulod sa langit kadtong adunay hugot nga pagsalig sa saad sa Ginoo nga kung kinsa ang mutuo kaniya dili malaglag kundi dunay kinabuhing walay katapusan. Ipaubos ang imong kaugalingon karon higala ug dangop kang Kristo ug salig lamang kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong mensahe niining taknaa ug among gipangayo ang bunga niini o Dios. Hinaot nga every time nga matugkan og garbo ang among kasing-kasing makabantay dayon mi. Ang balaang espiritu mo rebuke kanamo dayon ug maghinulsol kami ug mopaubos sa among kaugalingon sa imong atubangan. Tabangi kami, nanginahanglan kami sa imong grasya o Dios. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. When on the cross of Calvary, the Lord was crucified. The mob stood round about him and mocked until he died. Two thieves were nailed beside him to share the agony. Oh, but one of them cried out to him, "Oh Lord, remember me." Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I have crossed death's chilly sea? Will He His love there show? Oh yes, He heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly gates, He will remember me. Oh, what a shame to kill Him there on that rugged cross, but such a death was needed to rescue all the lost. His blood was made a ransom to set the captives free. Oh, I know that I'm included, and He will remember me. Oh,
The Lord remember me when I am called to come. When I have crossed death's chilly sea, will He His love there show? Oh yes, He heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly, pearly gates, He will remember me. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.